Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug gagugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Igsuon ining santos nga misa, atong iapil sa atong mga pag-ampo ang atong mga igsuon nga naapektuhan sa mga bagyo ug sa uban pang mga natural nga kalamidad. Maginulso kita sa atong mga sala aron maandam kita niining pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalapas na kumiyam sa unahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsoon, araw inyo ko'y ampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an kita sa Dios nga makakagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy kami. Karon usab gisaulog nato at sa tibuok simbahan ang kapistahan ni San Benito. Magampo kita. O Dios nga naghimo kang San Benito nga abad, nga nanghalungdong magtutudlo sa pag-alagad kanimo, itugot nga ngamuyo kami nga mahilabihon namo ang imong gugmang labaw sa tanan, ug nga maglakaw kami diha sa pagtuman sa tibuok kasing-kasing sa imong mga sugo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Sa tuig nga namatay si Hari Osias, nakita ko ang Ginoo nga naglingkod sa usa ka tronong habog kaayo. Ang iyang bisti nalukop sa templo. Ibabaw niya nagbarog ang mga serapin. May unom kapako ang tagsa-tagsa kanila. Gitabunan nila ang ilang naong sa duruhan nila kapako ug ang ilang tiil sa laing nilang duha kapako ug gigamit nila sa paglupad ang duha kapako. Nagtingnanay sila. Balaan, balaan, balaan ang Ginoo nga labing gamhanan. Nalukop ang tibuok yuta sa iyang himaya. Ug natayog ang mga sukaranan sa templo tungod sa kagahog sa ilang tingog, ug napuno sa aso ang templo. Ug miingon ako, pagkaalaot ko, kay dili ako takos matubang kaniya, kay dautan ang matagpulong nga mugula sa akong mga ngagil.
ug nagpuyo taliwala sa mga tao kansang mga pulong dautan. Kay nakita ko ang hari, ang Ginoo nga labing gamhanan. Unya, usa sa mga serapin milupad padulong kanako. Nagdala siyag baga nga kinuha niya gikan sa halaran. Ipahiran niya ang akong ngabil ug niingon siya, nakatandog kini sa imong ngabil, wala kanay sala, ipasaylo na ikaw. Unya, nabati ko ang tingog sa Ginoo nga nag-ingon, kinsa may akong ipadala, ug kinsa man ang moadto alang kanamo. Unya, miingon ako, ania ako, sugua ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kasanad. Gibistihan ang Ginoo, ug gibaksan sa gahom. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ug gibuhat niya ang malig-on, ang kalibutan, nga dili gayud matarong. Ang imong trono nagabarog nga malig-on, sukad pa sa karaan. Sukad sa kanturan mao na ikaw o Ginoo. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang imong mga balaod, takos gayud nga kasaligan. Ang kabalaan angay sa imong balay, o Ginoo sa tanan nga mga adlaw. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kanino. Manausap kanimo. Kinutlog ikan sa Ebanghelyo sumalat ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, walay tinunan nga labaw sa iyang magtutudlo o walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Busa angay malipay ang tinunan kung mahisama siya sa iyang magtutudlo o ang ulipon mahisama sa iyang agalon. Kung ang Pangulo sa panimalay ginganlag Beelzebul, unsa pakaha kangilad ang ihingalan sa iyang mga sakop. Busa ayaw kamo kahadlok sa mga tao, walay tinaguan nga dili mahibaw-an ug walay sikreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngitngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag. Ug kadtong kamuray nakabati, kinahanglan isinggit ninyo dito sa mga atop.
Ayaw kamo kahadlok ni adtong mopatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Hinunua, kahadlokin ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impyerno. Sa usa ka dako, makapalit kamog duha ka langgam nga sayaw, apan bisan paniana, walay usa kanila nga mahulog sa yuta kung walay pagtugot sa inyong amahan. O bahin kaninyo, bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap. Busa ayaw kamo kahadlo, kay labaw pa kamo kaayo bili sa mga sayaw. Ang moangkon atubangan sa mga tao nga siya akua, ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan dito sa langit. Apan ang dili moangkon nga siya akua, dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan dito sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, maayong buntag kanatong tanan. Mga igsoon, siguro nakadungog na kamo sa usa ka panultihon or quotation nga nagingon, of all the liars in the world, the worst are our fears. Sa tanan kuno nga mga bakakon, usahay ang pinakangilad mao ang atuang mga kahadlok. Sa tanan mga bakakon sa kalibutan, ang pinakapahadlok ang pinakangilad mao ang atuang mga kahadlok or mga kabalaka. Dili man kalikayan mga igsuon nga sa atuang kinabuhi niiri sa kalibutan, usahay or sa kanunay aduna kitay kahadlok or mga kabalaka. Kana bitong for example, ug adunay bagyo nga mosulod sa atuang nasud. Mingon ni ganita og bagyo, ang atuang mahuna-huna mabalaka, mahadlok tungod kay pangalan pagani bagyo. Ang atuang una-huna mosulod sa una-huna typhoon. Ano bitong kusog, hadlok, mabalaka tungod kay sa atuang kasinatian unsa kahay dangatan sa maong bagyo diri sa atuang komunidad, ilabi na sa atuang panimalay. Daghan kitag mga kahadlok, unya usahay kining mga kahadlok sa usa ka gatos ka mga kahadlok, usahay aduna kahay napulo niini nga tinuod. Usahay dili kita mahimutang. We felt discomfort. We felt uncomfortable. Karong panahona, walag tuo ang mga kabalaka or kahadlok, ilabi na diha sa mga social media. Walag tuo ang mga kahadlok, ilabi na diha sa mga radyo, diha sa television. Walag tuo ang mga kahadlok, samot na diha sa atong mga silingan, no? Kanang mga gitawag nato og chismis. Unya kana nga mga kahadlok or kabalaka, makaamgo kita nga makaingon nga unsa man kini, aduna ba kini kamatuoran o ako alam ang kining feeling or pamati nga usahay nahadlok or mabalaka. Usahay sa atong kinabuhi, labi na sa atong pangidaron, mabalaka kita or mahadlok kining pulong nga kamatayon. Mabalaka kita.
Sa atuang mga kabalaka o mga kahadlok, usahay pud mga igsuon, makaingon kita nga daghan ang mamatay sa kahadlok kaysa atuang mga sakit. Daghan ang mamatay sa mga kahadlok kaysa mga pangandoy sa kinabuhi. Usahay sa atuang mga kahadlok, maparalyze, dili na kita mulihok, dili na kita mo trabaho, dili na kita mo mataog sayo, dili na kita mulihok diha sa pamilimalay, tungod kay mabalaka naman kita kanunay. Kung ang atong mga kahadlok mga igsuon, walay kamatuoran, unsa ka ang ato ang pagtuo? Niining gitawag nga kahadlok. Usahay manggod, kung ang atuang pagtuo kulang, kung ang atuang pagtuo huyang, mapalid kita sa hangin sa kahadlok. Mapalid kita sa mga bagyo sa kahadlok, mapalid kita sa mga kabalaka. Pero kung ang atuang mga kabalaka o kahadlok taman dira sa mga pulong, unya atuang ipatigbabaw ang atuang pagtuo nga nakaugat o nakasentro sa atuang Ginoo, ang atuang kabalaka o mga kahadlok taman ra gyud sa pulong. Tungod kay kabalo man kita nga aduna man kitay gisandalan, aduna man kitay pagtuo, aduna man kitay Ginoo. Kung inyong nahinduman gahapon, gisgutan nato ang atuang misyon diha pinaagi sa bunyag sa atuang pagtuo. Unya diha sa atuang pagtuo naa ang Ginoo. Dili sigurong tanan panahon nga mabalaka kita kanunay, mahadlo kita kanunay. Apan normal ra gayud nga aduna kitay pamati nga kanang kabalaka or kahadlok. Apan ato ang una-unahon usahay nga dili sa tanang higayon, dili sa tanang panahon mabalaka or mahadlok kita. Ato ang hinumduman nga ang pulong nga kahadlok or ayaw kahadlok or ayaw kabalaka gilitok diha sa ato ang Biblia 365 days or sa laktod nga pagkasulti kada adlaw gipahinumduman kita sa atong Ginoo. Tani sa ato ang ebanghelyo karon, ang Ginoo nagpahimangno kanato nganong mahadlok man kita, nganong mahadlok man kita sa usa ka tawo, nganong mahadlok man kita sa usa ka tawo nga kayang mopatay apan dili kita mahadlok sa Ginoo nga mo'y nagbuhat kanato. So mga igsuon karong adlaw, usa ka pahimangno, usa ka hagit isi pagsugod nining adlaw nga gipahimangnuan kita sa Ginoo sa kanunay nga dili sa tanang panahon angay kitang mabalaka, dili sa tanang panahon angay kitang mahadlok. Ang atoa lang ini ato ang dasigon, ato ang atimanon, ang ato ang pagtuo nga naay kaisog, ato ang atimanon ang ato ang pagtuo nga nakaangkla o nakasentro kanunay sa Ginoo. Aron sa ingon ni ana, unsa magmatang sa mga kahadlok, kabalaka sa ato ang kinabuhi, adunay mopakgang tungod kay nakasentro man kanunay ang ato ang pagtuo diha kang Kristo, uban ang pagpanalipod o pangaliya sa ato ang patrona, ang Birhen sa Regla. Hinaot paunta.
mga pag-ampo sa katawhan. Nagatigom kita isip katilingban, aron pagsaulog sa misteryo sa atong kaluwasan. Diha sa pag-ampo, mudangop kita karong ngadto sa Dios, ug moingon kita, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, mga kaobispuhan ug ang tanan nga gitawag aron sa paggiya sa katawhan sa Dios, magdumala sa katawhan ngadto sa kahibalo ug sa pagtuo diha kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga hatagan kita sa grasya sa pagsagubang sa mga malisod nga sitwasyon uban ang kaisog. Sayod nga ang Ginoo kanunay nga anaa sa atong kiliran, aron paghatag kanatog kusog. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw dito sa tungang silangan ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Magampo kita nga ang mga nasod maninguhaon ta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Magampo kita alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga batan-on nga namalandong sa tawag sa pagkapari ug pagkareliyoso makabuntog sa ilang mga pagduha-duha, kahadlok ug kawalay kasiguruan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga masakiton makasinati sa pag-alim ug kahupayan nga bugtong dala ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapostolanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot ug Joe Chevalier mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga matuuhong mipahulay na makaani sa ganti sa ilang pagbudlay dito sa walay katapusang ginharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Diha sa kahilom, atong iapil sa atong mga pag-ampo ang atong mga igsuon nga apektado sa mga natural nga kalamidad, labi na sa bagyo. Magampo kita. Amahan, panalangini kami. Langit nung Amahan, nangako kami sa among kausa nganha kanimo. Ihatag kanamo ang kusog sa pagsunod kanimo, bisan diha sa among mga pagsulay ug mga kalisdanan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ikasako kanimo, tungod sa
Mga igsoon, magampo kamo aron ang ako ug inyong sakripisyo dawaton ng tasados nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sudunga nga maluluyon kining balaan nga mga halat nga among gidala sa pangili ni San Benito. Itugyan nga kaming nangita kanimo sinunod sa iyang mga panag-ingnan. Mahimo untang tako sa pagdangat sa mga gasa sa panagiusa ug kalinaw diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ang atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imo kami gitugutan karong adlaw sa pagpasidungog sa imong syudad nga among inahan nga langitnong Jerusalem. Diin hugpong sa among kaigsuonan nagadayeg na kanimo hangtod sa kahangturan. Padulong niining maong syudad nagaliksik kami pananaw pinaagi sa pagtuo. Nagmalipayon kami tungod sa himaya nga naangkon niining halangdong mga sakop sa simbahan ug sa ingon ni ana imong gihatag ang mga panapang ug panagignan alang sa among kahuyang. Ug busa uban sa mga ilang panon ug sa mga anghel nagaday kami kanimo sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himayan. Hosana sa kahinasan. Daigul ang nagaangkin sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahinasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bago og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan na nagtubos ka ng among pinagi sa imong krus upang kabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang og moalagad kanimo. Imuha kami nga makalawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag ngana kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 Karon magampo kita sa Amahan, atong awiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwa sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. kay imong mananghiharian, agahong himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong ipakita ang panag-inigsunay. Peace be with you.
kalibutan kaloy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawagtan sa mga sala. Sa kalibutan kaloy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawagtan sa mga sala. Sa kalibutan hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug ni Kristo magdala nato sa kinabuhing dayon. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Human madawat ang pagsalig sa kinabuhing tunhay, itugot Ginoo nga mag-alagad unta kami pag-ayo diha sa imong buhat, ug mahigugma sa among kaigsuonan sa mayaniton nga paghigugma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. O panganalinginan kamo sa Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dadaang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.